Ako si Lando. Ginaingon, ang bana nga buutan, dili gid maayo nga budhian. Kay tagsararong panahona, nga dunay bana nga buutan. Kasagaran sa mga bana, laing gid babae malipay. Kay kuno ang asawa, way lami og sumul na. Busa, kinahanglan gyud nga panggaon ang bana nga buutan. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi, na dili nako mahimo mahikalimtan. Kasiksi ni mo dayo. Asa mo ka? Ha? Ay, kuan dong. Mato ko sa syudad, magpalit ko ukay-ukay. Mga ito magigag syudad na. Iya ka sa merkado, na may dagang mga ukay-ukay diha. Ito ko syudad palit. Uy, unsa man. Mula ka naman ko. Di ka matarjak diha. Basig madugay pa kong uli ron. Tarjak ito na. Inag-abot na ni mo day. Ay lang pagdugay dito, good. Nahala, uy. Sige, haris ako. Nagduda ko sa lakaw ni akong asawa kada. Nagduda na gyud ko. Mau ba? Nagduda kang may laing laki mong asawa do? Oo pa. Kay mukalit lang og lakaw nga siksi kaayo. Unya, umot kaayo. Unya, di usa ka bago siyang naabot kay kang nilakaw nga akong giturjak. Nakasimot man kog laing baho sa iya pa. Bahong hinaplot ang iya. So hinaplot ha? Hinaplot gud kanang baho nga gikan siyang giturjak og laki. Mau ba niya? Wani mo siya sudyay eh. Balik na bata kalag morning. Kalain sa daan ang may kabit ang atong asawa eh. Pwede din ang asawa ni mo. Naglakaw niya. Sonde o asa pa ingon. Mahadlok magugong na masakpan ako siya pa. Basin, mapanglimutan ko. Makapatay na nun kong tao. Ayaw sa dana. Pati na mo patay kang tao do. Kung masakpan ni mo sa akto, mga nagduwag kayo, buwagi lang. Ayaw lang siyang patyaan na lang. Mahal mo gud ako si Sonia pa. Busa manghinaot lang ko nga dili tinuod kong pagduda nga may kabit siya. Ana lang. Ako ba ni mo? Nagduda ka? Ako ba yung magumtambag? Pangabit sa mo? Or patas mo na? May gumtambag? Mauwa kong mga bit po eh. Igo-igo ang uning kinakon sa kuwagot. Para nako, kanang laki nga mga bit, may nanasa dako og bunal. Sus, kinitawng ako pa. Igo-igo taw niya ko. Igo-igo, pangita sa di mo. Lagi? Pangitag babae nga gamay do. Kana bang cute ba? Ha? Ay, pangitag babae nga dako. Pangitag ka ng babae nga gamay ra. Ay, di lang ko po eh. Mauwo lagi ko. Nakakwang gol. Basta ni mo tambag ka rin noon. Maayo ni mo buhaton. Sopa ka. Bahala ka sa buhay. Tao ni mo ladoy. Ay, hapon naman lang. Huwag yung mabutong kong asawa da. Uy, wapalibak eh. Sika na nagpadong din sa bahay. Nagdago sa plastic na bag na may suod nga ukay-ukay. Mao ba? Nalangay ka kay dito kasi mong amiga. Ay, udong, uy. Nagkalingaw agad mig tabi, dong. Og nasab ko'y gipalit na newspaper ay. Mubasa ta og unsay balita ron. Day, tanas kwarto na. Giganahan ko. Ba? Sige dong, tanas kwarto. Kay magbasa sa kog balita. Ay, niya doon. Hello. Balita. Doon. Maniho lang dadong ha. Kay magbasa sa ko anig tiwas aning newspaper. Uday. Ano mo, day? Balita. Usa ka drug pusher. Gitok ha.
Hang sa pulis. Day. Uy, kakuyang lagi sa panahon ron. Karon na day, karon ha. Ay. Ipasudan ako akong mayod day. Uy, pa. Nadya pa ilain ay. Balita. Nakabanan biyaan sa asawa. Kaya ang iyang bana sa may umbok. Ang iyang asawa na nga bitog dako ang buhi. Ikaw lang sa bana. Mauli di ay na, no? Biyaan di ay, no? Gawasan ako day. Oh, ha? Mana ka? Pagay ko na magbasa diri. Man ako day. Ay, mao ba? Mao din basa-basa na akong puso. Ay, palihog lang kong trapo, anak, be. Tiwas akong basa. Balita. Usa kami na tayo milaya sa minteryo kay Mingaw ko, no? Anak, dede, mayo lang do. Nakig-six kasi yung asawa niya. Basta-basa lang newspaper. Nanggaw ng tao na eh. Wala kong makawayon. Natay pa yung layas. Tiryo. Imingaw, hanggaw. Ay, wala kong makawayon ini pa. Nagdudang ko nga may kabit siya. Unya yang ikabit og dako kay bunal. Nya. Nga ako, panihaloy naman lang. Silan kayo natin ka pangita. Sige, muha ka ng huot-huot. Panggol mga tabaga, di mga patuo. Ang iyang gigagaw nga sa Krista, pa. Basin may kasayuran siya nga nagbinuang ng akong asawa. Makikita mo yung Krista, pa. Ay. Klaro na kayo nang may kabit yung asawa. Busa, pangabit, sad. Huwag ka nang yung igagaw sa Krista mo na kabita. Klaro man kayo wapa nakatilaw langit do. Berhin pa na, ha? Sige, kabita do lang do. Unsa? May kabit yun nga akong asawa si Sonia at Krista. Ugaw lang do, uy. Uga ko'y naluoy ni mo. Kagwapo ni mo, unya mga bit siya. Ako pa nahimo ni mong asawa, no? Digyog ko, mangitaglain. Kinsa ang iyang kabit. Nakaila ka ba, Krista? Nakaila ka ayo ko. Hasta ka, nakaila ka. Suod na ni mo nga, maong lalaki. Naghimo niyang kabit. Kinsa lagi? Kinsa ang gikabit sa kong asawa? Kinsa, Krista? Si Pari Ilyong ang gikabit ni Sonia? Ugaw, si Ilyong. Kadako ra ba tawon ang Ilyong, uy? Kung ako'y babae, dili ko ang mga lalaki nga dako, uy. Ang akong gusto kanang lalaki nga igo-igo lang ang gidakon sa iya. Dili ko nang dako, uy. Kay mabunog ta. Si Pari Ilyong di ay ang gikabit. Kalagot. Kita ra ba ko sa iya? Sa ikang Pari Ilyong? Tako kay naugbunaloy. Jesus, Maria Josep. Di gidin taon ko nang dako, uy. Gamay man ko kong babay. Di ang gusto na ko, kanang igo-igo ra. Mauli ay nga si Ilyong ay ang gikabit. Kay gusto siya og dako. Ining ako, igo-igo ra mo taon ng gidapon ani. Kana. Maunay akong gusto, gaw. Kanang igo-igo ra ang gidakon. Oh, bagaw. Gaw. Pagidaan ko nga ang mga lakaw ni Sonia. Pagidaan ko siya gikan karon gaw. Mga hayop! Mga traidor! Ngano nakabuhat kami ni Nako Sonia? Uy, pre. Ngano man? Pre. Ang sa hinua taon ko tong lando. Tahilo? Sige, patya ko. Kaya nakasala ako. Sa ko, patya ko, pre. Pamatya min duha. Padawato na mo among kabatayon. Patya min duha. Hilam! Sus niya, pre. Patya. Hilam! Pamurol, pre!
Kada ko ba mo bunaloy ni malak ka, oy? Dili ko mo patay og tao. Kalipay man kayong duha ang inyong relasyon. Pues, ihatag ko yung duha ang inyong kagawasan. Dong, huwat sa dong. Masilua taon ko dong lando. Aba dili na mabakoy ang tanan. Pre. Ugaw na ko. Pre. Silua taon, Ugaw na pre, ko pag-asawa. Saylo? Saylo, pre. Saylo? Pamuro lagi, pre. Nagtabyog ba ng ang imo, eh? Ugikan karon Sunya, buwag na ta. Oh? Kay ako, mangita na sa uglay ipuli na mo. Maayo kay wa ka mo patay tao. Nagpasalamat ita ko pa. Kaya wa masudli og panuway ang akong utok. Atong higayunan nga nakpan ako silang nagduo kayo. Sige lang. Okay ra na. Manghipos lang. Asa maron siya ron, ha? Asa imong asawa. Nanghihipos na sa iyang mga biste. Mayo. Ipapahipos na. Nilayas na. Nilayas na. Ug ako, at tuon ko ang gigagaw nga si Krista. Panguyaban ko siya. Sus, kananos. Kay mura og may pagtanaw sa nato si Krista. Sus, induta naman ng Krista dong. Kung bati ka na, gamay nga babae niya, virgin pag yung tanaw na ko. Ay, sige. Panguyabin ng bayhana. Siya ipulis yung asawa. Tinuod ni Krista. Gisugot na ko nimo. Ogaw, Lando. Aw, maglando na lang ko nimo, uy. O, Lando. Gisugot na tika. Kaya naluoy ko nimo nga, gibinuangan na ka sa ako igagaw. Salamat kay Krista. Ug manghinaot ko. Nga dili ka pareha og kinaiya si mga gagaw nga mangita og languyab. Dili ka na Laki. mahitabo. Lando, dili ka na mahitabo. Dili. Magbinuotan ko uban nimo. Okay ba nimo nga dadon ta ka sa bahay? Oo ba? Sige, tana. Mukuyo ko nimo. Dad ako sa inyo, Lando. Unsa? Mabdos na kaday, Krista? O, Lando. Mabdos ako. Nagbunga na gid ang atong gugma. Salamat ha nga. Nagbinuutang na ko, day. Ako'y babae nga dili makamaong manglimbong. Okay naman sad nga ingana ang gidakon sa imo good. Busa dili di kabudhian. Dili, Lando. Salamat, day. Salamat sa imong gugma din ako. Dagang salamat.
buutan kayo si Krista. Duha na yung among anak karon. Ug happy kayo ko. Kay si Krista, kontento naman sa agidakon sa kuwa. O katong kasama ang kaagi ni Lando, dinhining tulumanon. What's the style? Kontento ras gidakon is style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay